Bisalmod sa lihok protesta ang multi-sectoral group sa General Santos City aron ipadayag sa gobyerno ang ilang kadismaya sa naitabong korupsyon sa nasod. Samtang giagi sab sa pag-ampo ang gipahigayong protesta sa pipila ka mga estudyante atol sa White Rally sa maong syudad. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sakay niining pipila ka mga tricycle ang mga misalmot sa gipahigayong lihok protesta sa Plaza General sa General Santos City banda alauna sa hapon adlawng Domingo. Usa kini ka multi-sectoral groups nga gikan sa grupong Kilusang Mayo 1, Bayan Muna Party List, Tires Piston, Kabataan Party List, Gabriela ug Alliance of Concerned Tricycle Drivers and Operators. Panawagan nila nga ipapriso ang mga kurakot nga opisyal sa nasod. Kinalan ang katong nangurakot, kinalan sila nga prisuhon yun sila para matuldukan na ang pagsigi pangurak diri sa atong nasod. Doon say panawagan ang mga kabatan-unan kalabot sa maanumalyang flood control projects. Flood control at hindi po fan control because ngayon po ang ating mga kababayan ay nalulunod sa baha. Gisingit sab atol sa aktibidad ang ubang panawagan sama sa dugang suhulan alang sa mga trabahante nga matud pa dugay nang nakatingga. Ang suhulan sa Pilipinas ginatawag nato kana nga dili makabuhi nga suhulan. Sobra kaubos. Taod-taod gibalhin ang ipahigayong rally sa round ball sa public market sa maong lungsod aron mas makita sa katawhan. Samtang adlawng Biyernes gidagsasab sa mga estudyante og magtutudlo gikan sa nagkadaiyang tungaan ang gipahigayong White Rally sa Plaza General Jensen. Sagad kanila nakasuot og puti nga sanina. Dunay nagdagkot og kandila aron iampo ang naghitak karong korupsyon sa nasod. Duna say nagbitbit og tig-usa ka bulak. Ang sinisimbolo po ng bulaklak na ito po is nakikiisa po kaming mga estudyante sa White Rally na ito. Ipapaabot po namin ang mensahe sa gobyerno at sa mga pamahalaan na hindi po dinadaan sa dahas o gulo. Singgit sab sa uban ang accountability alang sa mga irresponsableng leader sa nasod. We're seeking for accountability sa mga government officials nga naglingkod karon. Dili man ninyo kaya yung responsibilidad as a government official, then mas better mag-resign ka. Hinuon nahimong malinawon ang mao mga aktibidad. Hugot nga seguridad sab ang gipatuman sa PNP. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.